Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka-ana-ana jud ta. Balik nag-upload sa ato ang Palmay Drama Compilation Part 104. Ug dili na ato dugayon mga listeners no, magbata sa atong mga comments atong last nga gi-upload nga Part 103. Atong basahon para mahuman dayon mga listeners no, para kasugod din ta sa atong drama. O pahibaw na ako pag-usab din mga listeners katong dili day ganahan maminaw sa atong mga istorya o sa atong pag-intro vlog. Pwede niyo fast forward listeners dito mo sa atong drama. Atong basahon ang first comment si Gina Carmen. Salamat idol sa pag-upload, malingaw na pud mi. Bago na tong komentor ni si Gina Carmino. Kaduhang comment na to si Oscar Abedog. Salamat ta sad idol sa way paglubad nga drama. Ganahan kay kuan ning Oscar Abedog no nga permedyo ni ga suporta sa ato ang mga drama. Ug unsa ato mga upload, dali ra kay ni siya makapaminaw dayon no. Salamat kay kanimo Oscar Abedog sa permi nimong pagpaminaw sa ato mga drama. Dagjud ka gasunod permi no. Si Jerome Lirna, di nga wa kayo, sige rami katawa, dili mabayran ang katawa na mo idol. Salamat kayo sa pag-upload, salamat po kanimo Jerome Lirna sa kanunay nimo nga pagpaminaw sa atong drama no? Si Nina Castro, super comedy kayo drama ha, wala jud akong sapot karon adlaw nga nakatawa nako. Salamat kanimo Nina Castro nga naajud pud ka no, gasunod sa atong mga drama. Salamat kay sa imong pirmi pagpaminaw. Si Buyet Lidra, salamat idol sa new upload karon lipay kayo mi nga naka-upload na ka. Nagsige na mi og katawa, lingaw kayo basta imong mga drama dili mi mapulan paminaw paghilog jud. Mao jud kini atong drama no, lingaw-lingaw lang jud ni siya no. Salamat kay kanimo Buyet Lidra sa imong pirmi pagpaminaw jud sa atong mga drama o sa imong pag-comment. Si Judith Sakia, nice drama sir. Salamat kay kanimo no, Judith Sakia. Si Judy Polistico, salamat idol sa bagong upload mo drama pa idol. Sad busy ko sa duty nako pero lugaran te ka idol kay mamuot ko sa imong drama kay naay pagtulunan og makatawa idol mawala akong kakapoy sa duty. Salamat kay kanimo Judy Polistico no nga naadjud ka pirmi no. Ga paminaw sa atong mga drama o sa imong pag-comment no. Malingaw ko magbasa sa imong mga comments no. Salamat kay kanimo Judy Polistico. Ang kadang comment ni Judy Polistico, muota sa mangita o paagi para magsumpa ang duha ka tinae. Oy, pero mas muot ang kaduha kay dako ang baktin nga tintin. Mao jud no, may muot permi si Judy Polistico sa atong mga drama no. Si Ma'am Balbina Tapales, thank you sir sa new upload na sad. Malingaw na sad ko samtang nagtrabaho. Amping-amping ya ma'am sa imong trabaho no, Ma'am Balbina Tapales ug salamat jud sa permi nimo nga pagpaminaw sa atong mga drama. Si Ma'am Karen Baroy ay salamat na ana jud niyo upload. Thank you idol, more drama pa. Salamat karon mag-upload na punta no. Bago lang ta nag-upload ato ang handumanan sa usa ka week ug karon ari na punta sa ato ang Palamay ay drama no. Katulong comment ni Judy Polistico, luya sa kabit idol oy, gibawian man sa tanan sa original marising anong na-enter og kabit-kabit pero mao na ingon lagi idol, mas lami daw ang kabit-kabit kay dako og kubit. Pero masakpan impas po ang tanang utang idol. O no, malingaw kay ko Judy Polistico no sa imong comment no. Bilib kay ko niya. Permi jud ni sa paminaw sa atong mga drama, sa salamat kanimo jud no. Si Romy Boy, mao jud ni akong giwat idol nga drama karon na jud dili na milaayon daghang kayong salamat makatawad jud mi aning drama ha. Salamat pud kanimo Romy Boy nga naa jud pud ka no ga paminaw sa atong mga drama. Si Vilma Amor, sa wakas meron na thanks idol. Salamat pud kanimo Vilma Amor. Si Mama Risa Hilwa, salamat idol sige ko nimo mention. Salamat kanimo pud ma'am no. Mama Risa Hilwa nga naadjud pud ka no. Ga pirmi ug kasunod sa atong mga drama. Daghan jud ka salamat sa imo ma'am. Lipay na kayo mi ana ma'am. Daghan pud salamat sa imong pag-comment pirmi ma'am no. Naapil jud ka sa ato ang pirmi sa pag-vlog no. Tinawat nga malingaw ka sa atong mga drama ma'am Marisa Hilwa. Si Catherine Sulit, nice drama sir, super funny. Makalingaw kayo dyan ni atong drama. Salamat kanimo Catherine Sulit. Si Danny Lopez, salamat jud na ana. Salamat pod kanimo Danny Lopez.
Si Ma'am Crislin Tapaw, mauna lagi na, nasubraan kahilas, kabit raman di ay, maong lesson learned jud, dili jud angay magpataas kanunay. Kay ang tanan niya, naay katapusan, labi na, o ang mga butang gikan sa bad nga binuhatan. Sakto jud ka Ma'am Crislin Tapaw, no? Dili jud angay nga kita magpataas, no? Kay, naadyo'y maabot ang karma sa tuwa, no? Salamat kay kanimo Ma'am Crislin Tapaw sa imong kanunay nga pirmi pagpaminaw sa drama. Daghang kay salamat jud kanimo Ma'am Crislin Tapaw. Si Alpi Lucina lingawa kaayo jud. Salamat kay kanimo pod Alpi Lucina. Si Analisti paita kinaiya sa asawa musukol man og inahan lingawa drama. Salamat kay kanimo Analisti. Kaduha nga comment na is idol. Salamat jud kanimo Analisti. Si Ma'am Mary Grace Pamuga, salamat kayo Sir Idol, lingaw na pod ko dre. Sana all na lang ta sa mga komentor nga naaandam tarpo. Modo no. Katong mahiligon niya. Andam-andam na pod trapo no sa atong drama no. Dagan jud kasalamat kanimo Ma'am Mary Grace Pamuga sa imong kanunay nga pagsunod ug pagpaminaw sa atong nga drama. Si Rodrigo Bali, nindot jud kayo drama ha, makalingaw kayo. Tinuod jud no, kay kini atong drama. Tinuod jud makalingaw no. Kunya upload po tag mga handumanan sa usakawit no. Naot na masuportaan po ninyo paminaw handumanan sa usakawit. Kalingawi lang po ninyo paminaw mga listeners no. Salamat kay kanimo Rodrigo Balye. Si Ma'am Sugar Santos. Thank you sir for new upload more drama pa. Salamat kanimo po Ma'am Sugar Santos sa kanunay nga naapod ka no, nga sunod sa atong mga drama. Jojo Buna, kung ako ang nakasawa ka ng sobraan nga maldita, buwagan din ako dito. Salamat idol sa pag-upload na adjod, pagtulunan ng drama. Magkalingaw gapon kayo, sige ra ko katawa. Salamat po kanimo, Jubuna no, nga na-adjod ka pirmi pod, gapaminaw sa atong drama. Si Alma Byron, hastang pagkakomedi kayo drama, sige rami og katawa jud. Salamat po kanimo Alma Byron. Si Judy Primo, thanks idol, enjoy kayo. Salamat po kanimo, Judis Primo, no? Naapod ka ga sunod pirmi. O sa imong pag-comment, salamat po kayo. Si Rachel Manuel, thanks idol sa makalingaw nga drama. Shout out ko idol from Saudi Arabia. Ang gugma mura ragod ng gata kung dili kumuton di jud muduga. Mao jud no, turba ni comment ni Rachel Manuel no. Ugma daw, murad, samar daw sa gata. Dili daw kumuton, dili jud kuno muduga. Salamat kay kanimo Rachel Manuel sa imong pagpaminaw sa atong drama. Si Lina Bunag, gisi baba na mo idol, kanatawa, lingaw kayo. Si Dayan Balir, lamat na sa idol, naanapod among lingaw. Mao jud no. Kay kini atong drama, lingaw-lingaw lang jud ni siya no. Pang good vibes. Si Arlene Berlin, nice jud imong mga drama idol, mao dili jud ko masumhan. Salamat no, Arlene Berlin, sa imong pag-comment. Si Arnold Bornal, dibuwagan jud sa bana ang asawa nga maldita, mao jud no. Jud maayo po ang asawa nga sobrahan ka maldita no. Si Christopher Valdez, salamat idol sa drama nga isa jud mi nalingaw pag ayo nindot ka makatawa jud ta. No. Tinuod jud no, kay hasta ako mag-edit ko sa mga drama, makatawa sad ko no. Kay aligrim jud ni atong drama no. Si Annalyn B, dili jud angay magpataas tao istorya sa uban tao kay ang ipataas mao ipaubos. Lesson learned jud na nimo girl kay hangol man kag sapi unya kabit ra man di ay. Nasa pagtulunan ning drama. Salamat kay idol sa pag-upload. Salamat pud kanimo Annalyn B sa imong pag-comment no. Daghang kay salamat sa inyo ha. Si Jimmy Sinal, thank you idol, more drama pa to upload. Salamat kay kanimo Jimmy Sinal sa imong pirmi pagpaminaw sa atong drama. Mao to mga kasuners tanang comment sa atong part 103 ug atong gibasa karon giapil nato sa vlog sa part 104. Ug ato na sugdan kasuners atong Palamay Drama Compilation part 104. Uy, gusto niya, apan sa dihang iya kong nahinabtan, siya na lang yun ang akong ipakaslan. Ang akong uyab, bisag sakit, ko na lang sang ikalimtan. Mo kining nahitabo sang kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ah! Nayabag naman ka, Diego, uy. Kalitan man kagto nga diha, niya ni babag sa kong agianan.
Ayaw bigit paghimo og binuang nako ha? Musinggit ba yagit ko? Ay pastila ni mo Marlene. Wa ko'y plano nga luguson ko eh. Mamang gina na sa mga unahuna ba? Nga luguson ta ka? Pero di ko na buhaton. Kay mahal ta kay ka. Di ta ka pasakitan. Apan sa makausap pa, maghangyo gyapon ko di mo day nga imo kong sugton. Kapuya, Jake ko sad, kapila naman takaing na. Walagi ko'y gusto nimo. Ug labaw sa tanan, di may tabo nga. Manguyab pa ko, kay doon na nako'y uyab si Arman. Ha? Kano sana mo nagkauyab ng Arman? Bida, ganun ka naman siya nga imong giuyab, wey? Nga mas lami pa man ko ang Arman? We, Mo ba? Giatangan na sa ka ni Jigo dito sa Mingong nga dapit? nagpasalamat na lang sab ko kay wa man gyapon siya gihimo na ako nga dautan. Oh, kanan noon. Na si Jigo. Wala naman silang kaliwat nga pagkamanulugos ba? Pero, di na mayo nang iya. Nibaw na ko siya nga uyab ta. Unya, magsamok pa siya nimo. Be, makiksulti ko niya. Ayaw, ano lang pangitag away ko. Di ko gusto makakita ka og atraso. Di na mahimo eh. Bigo man mi ba? Amigo mi hana niya. Bata-bata ko na siya nako. Hangyoon ko siya. Nga dili na siya magsamok-samok nimo. Be. Kalimdan na nato siya, be. May atong atimanon karon. Ang ato lakaw. Mag-date na day. Manood tag motel. Motel? Oh. Dumahatlo ko, oy. Virgin pa ba ko? Ingon ra ba sila nga sakit ko no, basta permiro. Okay naman ang sakit na ako ba? Basta maagwanta lang ang sakit. Ang ako lang ba, basig di niya ako makagwantas ka sakit, makuyapan niya ako. Ay, dili lagi ka makuyapan. Tara day. Adto na ta. Tara dayon, Marlene. Alam mo yung ano eh. Sana all. Lidiyon naman. Wow! Wow, kaugdo ng imo nga day. Ugdo kayo. Tilaan na din. Agay, samot ka lami. Hala, halikatos kay ganang imo. Ay, hala, mupo siya pero tikig kaayo. Murag tiki. Ali, be. Pag unitagot kog tiki, be. Halagahi. Murag tiki nga namatay, may kaging. Buli mo na ng tiki. Hindi na tayo yung pabi. Kaya ako nang ikaw. Ako nang ito yung kini. Birahe! Bombahe! Tikiri. Gamay. Gamay. Maupagaw, Marlene? Manday, uy. Naka-feel ko gamay nga sakit, pero kung mayroon man, uy. Ingon sila nga, grabe kit ko no kasakit, basta ma-virgin ta. Ang uban pagani ko no, makuyapan ka sakit, pero mura magwa na ako, uy. Aw, kana, kay gamay ra nga sakit ang imong gibati, nagpasabot lang na, ngang kang Arman, mubuo niya gamay. Nakakita ka sa iya, ha? Imong gitanaw? Pila man kadangaw? Unsa man tambok ang iya, ha? Ay, nakagunit, manggod ko siya, ha? Kung anday. Ang kaabot ako sa kadangaw, uy. Naraman tugtik, uy. Di man tambok, uy. Ano? Uy, ayaw ng imong uyap, uy. Buwagi si Arman, day Marlene. Dali. Mauna, day. Buwagi siya mentras sa'yo pa. Wala bagay pagbasol nga mag-una, ha? Busa buwagi siya aron dili ka magbasol sa kauwahian. Dili, day, uy. Mahal ako si Arman. Uy, Buutan siya. Pinangka ko niya. Busa dili na ko siya buwagan. Dili day daling. Mo na sulti ni ba, Jigo? Oh, bayarman. Bisan uyab na ko mo ni Marlene. Nya, imo na siyang nahilabtan. Pero maningkamot ko no gihapon siya nga iyang mauyab si Marlene. Pati asan yung tawaan na eh. Batiin pa kami igo ha. Chris Jigo. Anong si Marlene man ginang yung panguyabon?
Nga ako naman na siyang uyab. Dako ko siya gusto ni Marlene bay. Bida bay. Tuyuan man Ayaw yun. kon mahinay kan og sugot si Marlene niya. Ano naman? Nya mahilabtan na siya. Na. Mahilabtan na ni Jigo. Bida ni Jigo eh. Jigo Salvador? Kuar ba ng Uang. Jigo bay? Ha? Nya taas pa gyud kayo. Aw ingon mo siya. Aw kitang tanan mga amigo man ba? Bitaw, Wala amigo kita bitaw. kakita Oo. sa iya, di ba? Anong tanaw ko na iya? Sa ka ba eh? Oy, diligan ko ganahan nga. Nakakita lagi ko. Ganahan tanaw ni iya oy. Kay nasuya ako. Maglagot kong magtanaw sa iya nga taas kayo dako pag yun. Samtang kini ako taon. Basta gamaya. Mao gyud. Pareha bitaw ta bay. Bida. Isa ko ganahan nga magtanaw sa iya kay bida kung makakita ko sa iya na. Bayuton man ko. Ay, makikita niya ko ni Bajigo. Hangyaon ko siya nga dili lang gitawon siya manguyab in taon. Magtinguha nga to sa kong uyab nga si Marlene. Ayaw lang gitawon. Mao pa day, Marlene. Gibadlong ni Arman si Diego nga dili ka na panguyaban. Pero, naunsa may nahita po, nisupak ito na si Diego di ay. Uy, day. Dako gid og gusto nako ng tawhana, uy. Uy, ay nagsugta. Uy, ay nagkaras Diego ay nagsugta. Kaya nakakita ko niya nga nangihi nga hubog na siya. Hala, day, grabe ha. Daku, alagis iya lagi niya. Taas pagit kaayo. Ha? Tinuod ka, day? Ay, lagi day. Ako gusto jud kog lalaki nga dako og taas no. Pero pagkakita nako sa iya, hala uy nahadlok ako uy. Grabe ha laging dakuan niya taas pa jud. Sure? Mo ba? Ingon anak di kang Diego. Dako og taas. Ay! Goon sa bayo ko, guruya. Buhi ko ba? Uslan man, nga di ka na kong madahog tinarong. Kuhaon ka sa pakusog. Ug ayaw yung pagsinggit. Oh, Kay, ano tanang kasagingan? Diego! Ug dahon sa saging. Tuloy na! Ay, ayaw. Uy, time pagod ako, guruya ko. Pagi ko malugnot. Rungan na lang ko og da kung asa ni mo gusto. Diego! Bisa kuha ka na ni Bay Arman. Kuha maguba ang imong ubos. Hala, kataas na ng imo. Katambok. Pamanas piso nga karaan. Ay, ako ka na, B. Compare notes. Hala, Diego. Dako kay siya. Tiki ram o nakuptan ko man ni. Uy, mahalo ko, ani. Kabi, hindi na tayo mo kapaan. Ay, aray, uy, sakit ay nahihinay. Nahihinay ako ba? Ay, naku, ali. Mananap ng tawana. Haskang sakita hinuon di nakuha ko ni Checo. Nahitabo na mo. Ibuwagan ko kitayo ng ako yab. Buwagan ko sila. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Hildo. Ginaingon, salamat na lang sa imong gugma. Di ko may mong biyaan sa hingpit ang akong asawa. Mao kini nitabo sa kinabuhi nga dili gid nako may mong may kalimtan. Sa magsgig atang ng Carlas gawas. Dini sa atong trabahoan ba Hildo? O parts, pida. Burakan ko lamang nga nagkausa, no? Bayana? Yeah, pagkasa sa imong asawa taon Hildo, inuunsa man taon ka. Nagugmaw ka kasi imong asawa. Oo, uy, parts. Igugmaw, eh. Kana kaya ako siyang pakaslan, naikugman dyan ko niya. O dili ko makatugot nga magbuwag may parts. Doon na ba yung bata? Gamay para ba na? Unsaon man lang akong anak, kung magkabuwag mi. Porbida sad. Naraman din na imong hunahuna. Mao nga, kuto sa mahay mo, ay likay. Angang. Likayan gyud ani mo tamas kinhawas Carla. Sus aray para da kung chancing na bayan. Birahan ni ko na. Biudo mo ko. Pero ko gilidil marbira dayon. Muna. Ana na siya mag-atang na ako sa may tindahan ay. Nag-parkingan ko sa akong motor. Ana siya? Ana? Ana siya mo istin ba yan? Ana siya paabot ya.
Karon inik off na to. Eh. Uyab ta ha. Di ba naa siya, nagkatang yun ako. Ah, tuon na lang ta sa giparkingan kong motor. Part. Barugo ka ng tungod sa tindahan, Part. Siya mo na. Awa-awa ha? Di ba hustog yung kusa kong ingon mo? Ha? Ang tahong ni Carla. Urbida. Labi, arba na bihana eh. Ay, may ayaw pa na minyo ka. May asawa ka. Ha? Ayaw kaon anong tahong ni Carla, ha? Ako bira na bihana. Oh, Ricoy. Niyaman lagi ka. Oo. Kaya kung niya ka sa kong pag-ani sa giparkingan ko sa kong motor, Oo. siya ang mo entertain mo. Ay, nagka istorya na, Part. Sige, Koy. Sige na, Gildo. Lagaw na ito, Gildo. Isuong Bildo. Vidas. Biya na din eh. Ako yung bahala ni Carla. Dili. Dili ikaw akong gusto ikasulti, Ricoy. Hildo, ikaw. Naangkas ko sa imong motor, pi. Oh, mahimo ba ko ni dadon kon Carla, asa ng imong gusto? Carla, may asawa taon ko. O dili ko may mong ugawan kung akong pagkabana in town. Ato na ko, Parts. Kamu na niya. Sige! Ikaw ni bahala na ba yan, ha? Okay! Ikaw pa, ay pabugo sa nagdo eh. Di mo na siya makahimong pagluib siya tawa. Busa, atik ang lahod. Singan? Kita na lang duha. Dili, oy. Biyod mo sa Carla, oy, noon sa mga oy. Kung pagtanaw sa kunin mo, lab-lab di ka. Steady na ta. Lab man. Koy, kanindot unta. Kung ikaw pa si Hildo, miso tinakuan na I love you. Gigakos, tanod unta ka koy, yung hugot. Ayaw niya gihagkan, tagit kag maayo koy. Day, at gusok. Unsa nasad? Sugta ko. Kapoy ni mo, oy. Kaya ikaw akong ipuli sa namatay na kong asawa. Simba ko koy. Wa ko'y gusto ni mo, oy, gamay. Si Heldong akong gihigugma. Kaba na pa unim nam ayes. Anam siya kong sawa. Mga ko, oy, masikig kag bagis. Story. Na kasi, uyaw, aw na, minyo na siya. May awa na siya. Rikoy, ako'y klasis papay. Nga kun ako'y mahigugma, dili ko mo ila kung may asawa ba siya. Kamatyan ko ning gugma na ko ni Heldo. Buhaton ko gid ang tanan arang ko na ko siya. Pagmahimo ra ko niyang kapit. Paligis ko eh. Kauyab na baka sila si Parts Ricoy o si Carla. Hindi ba yan ni si Carla? Pandali ko. Hindi ko may mulo iba na akong asawa. Oh, yan ako. Iris. Hindi na ko magunahuna nila, oy. Ang akong asawa, akong ginahuna. Dong Gildo, may kinaabot na ka, Dong. Ay, akong asawa, eh. Ano, nagtapis sa bagtual niya, nga. May gawa sabay. Bago siguro niligo, ay. Day, Susan! Wow! Daan pagyud ko nga bukang human og ligo. Humot kay imong buhok ko. Humot. Ay! Kay kana ang buhok na ko sa iba pa ang humot. Basta ang buhok sa kong ubos, humot sa. Sana all. Sige day. Tanas kwarto day. May kay tukaron nga akong ganas. Tanas kwarto day, Susan. Kapuyan ako day. 2 round gini akong nakuha na. Grabe kang tukar sa imong ganan, no? Kay tulugod ka round ang imong nakuha. Kasagaran, usa ra baya gid na ka round. Kana tungod kay hapit ma usa ka semana nga wa ko ka jirjir nimo day. Mao nga natingob taon. Kining dong ako ba? Ni aragit taong ko permi sabay. Unya ikaw, permi to asa gawas kay nagtrabaho baya ka. Ayaw giglingig laing babae sa gawas ha. Matintal ka kanyo babae unya makasakan kami niyoon. Bahalag mahal ta ka. Biya ko nimo. Uli ko sa amo sa probinsya. Ug dadon ko ang atong anak ng gamay pa. Di Susan. Mao ba? Nagsige gihapon og tintal nimo ang maong babae? O lagi pa. Karong hapon ay nick off na ko sa trabaho. Klaro kay nga magatang na siya nako dito. Gidugo ra ba Susan?
Kuya, wag madako ng bayhana ron da. Ayaw lang gyud pasakop sa imong asawa ha. Kanos ama nagsugod og reglas ni Susan be, kanos Ay, gahapon pa, oy. Agoy. Kadugay pa mo tinaw sa ihi, ana. Sige, lakaw na, oy. Maliit na kas trabaho. Basta, mao na to, ha? Ayaw lang yun pasakop sa imong asawa kung mahinaya ka yun sa laing babae. Ana lang yun. Gipabiling gini mga akong motor da sa iyang giparkingan kay nakay tagtaksi. Wa ba ko sa ini dia, Carla? Mo ra ba gining gusto ha? Di ba yata uyab? Oy, lagi hilto. Dili ta uyab. Apat itugyan ko rin nimong akong lawas. Kay mahal ta kay ka. Palaw ko man sa tanan, imo na kong likayan. Kakiyot ang imo eh. Virgin pa ko ito. Imo ning gusto ha? Ako isa. Kuniting ako eh. Uya, singalong. Singalong ha. Kataas Nitidig. Pagkindot ko ni Tan. Hagkan akong tumoy. Iya. Sige na. Didihag, may day. Kamoy mo ba? Carla. Alibi. Ikuan ko na. Sakit ka na eh. Ay, marama. Nag-crack ng ako. Lagi! Salbay si Carla pa. Gitawagan ng akong asawa. O, misulti siya nga. May tabo na mo. Kaya sa akong asawa. Gidaan nga mong anak. Na, iahak na. Unya, sa may hunahuna mo ron diha. Si Carla na lang imong itipon ng puyo. Ano man imong asawa, ha? Di ko Carla pa eh. Wa may relasyon. Ikaw rin ako siya nga gipangungawan sa akong kahidlaw. Kung reglaw ng akong asawa. Pero, ako'y gusto niya pa eh. Bisan kamay, wag yun. Kung mauhala, larga sa ilang probinsya ni Susan. At tuwa ang imong asawa, anak. Sige, dayon, larga! Titiislim ang ibig mo. Ang gagawin sa utak ng dadami. Ugaw na ka mapagkabana. Kasi luwa taong ko dahi. Natintanan ko dahi. Doon na naman ko igayon nga. Tunghaan kasi mong, ano ba, sakit. Binuwang sakit. Unya, mo pangita kong sex dahi. Mao nga nadaha ko. Huwag sige mo panintal itong bayana ko. Si Carla. Ay, siya nalang ipuyo. Di na ko nimo. Oh, Balik to sa syudad ha. O biyae mi din ang atong anak. dili ko mabiya din sa probinsya dahi. Magpabiling ko din eh. Dili ko matrabaho sa siyad. Balag, manangnom ko din eh. Muti. Kaya, managat ko. Dili ko mabalik sa siyad dahi. Ligid. Lagip ka. Mag-ukong ligo. Pag ko kaihibay ha. Ano kayo? Kwarto tayo. Lagi ko mabalik siyad dahi. Dinig yung dahi, Susan. Dali. Pabalik pa rin. Mahal kong akong asawa. Huwag nagpaprobinsya na lang ko. Nananom ko glagot mo, unya, nanagat mo ko. Buhay naman gyapon akong pamilya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Joanne. Ginaingon, saksi ang kahitasan nga ikaw gyud ang akong gimahal o gihigugma. Kung naadto man ko sa laing lalaki, kana gimbutan sa kapalaran. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi, di na ko mahimong ikalimtan. Ay lang una nagsugtas, Ruel ha. Taxi driver man na oy. Nay, mahal ako si Ruel. O usap pa, dili ko angay nga mangita og lalaki nga titulado uy. Kanang nainut nga trabaho kay uyamot raman sad ko.
Wa ko ikasarang aron mga ambisyon og lalaki nga titulado og nindot nga trabaho nay. Ikaw good. Nakagusto ka manggit kaan ng tawhana. Hala, sige. Oo, unay. Busa kon mamisita siya nako karong gabi, sugton gid nako siya. Sugton ako si Ruel. Salamat na, Joan, ha? Kaya gisugot ko nimo. Kana tungod kay nasuta nako nga tinuod kang nahigog man ako, Ruel. Og nakagusto man sa kunimo. Salamat, day. O karon nga uyab nita, mukugi kog drive sa taxi, day. Aron makatigom ko para sa atong ugma. Magkugi ko, day. Mo na ang ihatag na ko sa kalibo, Dong Ruel. O nang, kay mingon man si Joan na may gusto kang paliton. Dawata dayon nay. Og palit dito sa merkado sa mga prutas nga gusto nimong paliton. Inang. Salamat ni Dong, ha. Amo hapit sa kong taya sa akong maintain nga swertres. 792. Sige, arisa ko. Sige nay. Nalipay tangos nanay nga gihatagan nimo ko sa kalibo. Ikaw may nasulti nga gusto si hatagan pero may ukwarta. Kining unya dako mag ganansya, dako mag ganansya ron. Sige de. Tanan de. Mag-data. Check-in ta. Doy, madlo ko doy. Hinayon. Virgin pa ba yun? Ay, ayaw lang. Ay, bala ka. Hinayon lang ako, day. Sige na, day. Wala ko ta, day. Check-in tag motel, day. Ano lang pagkasto og motel, uy. Tuwa pa mas nanay, nilakaw pa mas merkado. Dugay pa tumabalik. Ato lang ta sa atong kwarto na. Aw sa akong kwarto. Sana. Sige, may noon. Tara, day. Tara sa kwarto. Tana. Pag-ilo ka, anak, no. Bisag wa pa ko kasaway nga. Kitutian akong tutoy. Pero ibati ko nga lamig siya. Tana. Magtinutyan na ka. Sa among kwarto. Anytime I need to see it. Aglindidiwan na yung Ruel, alam mo, sa pikas na sa... Sige na. Uday. Wow! Nangalis doon ako sa imuha, day. Lakaw. Ang kalami. Kalain sa akin. Umiinom. Sakit gamay. Lagi! Kana kay gamay pa ang sakit kay magibate. Nagpasabot lang na nga. Ang kang Ruel. Mubuon niya gamay ay. Ambot na sad ka, no? Kayo, pa mas ako katilaw og lain. Pero, gibati na ako nga gusto kong mutilaw og grabe nga sakit, gyud ay bayot. Ay, mao. Si Greg, day. Si Greg. Nanguyaban to di mo, di ba? Testingig sugot. Testingig sugot, day. Aron, katilaw kang sakit. Ngi, wako'y gusto anang Greg, uy. May pagkabugoy man na. Naaraging naong anak permis sugalan, kundi santakan, kundi atos tigbakayan, kapait sad no. Gusto mo ka nga. Kanang, mutilaw dako. Patilaw ni Greg. Kay, katilaw ko anang iyahaday. Sa mga luha-luha yung mata na ko. Bitas ko ng akong sampot. Ako kayang iyahaday. Bayot. Sabi ni mo, day, bisa daw na perme ang naon ni Greg sa sugalan, no? Pero, buutan ba yun na siya? Unya, manghihatagon pa yun. Nanguya ba na siya nako, pero wala ko sugta, uy. Ha? Ay, kung ako inon si Greg, ha, nga. Panguyaban ka niya. Inon ako siya, ha? Ang tinuod ba yun? Ako gusto ni Joan, eh. Kung mauyab ko siya, anak na tingali ko mangita og maayo nga trabaho. Binay dungdon nga waka niya sugta, Greg, kay naara ko no ka sa sugalan permi kanang imong pangwarta. Ay, Greg, ang uyab siya. Agad mag-auyab na mo, pangita og mayong trabaho. Sige. Sige, karong gabi mamisita ko niya. Ay, pero Greg, kung naganirong gabi si Ruel ngayang uyab ay, Ari na lang kong gamay, ha? Ay lang kong pamisita nga na ang iyang uyab. Niya pa ay, kuan ba si Joan? Nakuha na siya ni Ruel.
dili na siya virgin, okay? Jesus, okay rin oy. Kaya ba, nabi ko sa gidako nining ako. Noon, Ay, igo na si Joan nga, imuha doon, ha? Mura yun na siya og manganak. Daoy, may uyab naman ko ko, Greg. O, amang ganit na kasugta diha. Wa pa ko'y uyab. Kano ba ka, ha? Sulti na ko sa anot. Ako ni mo sugta kay naara sa sugalan ng akong pangwarta. Pero, na Joan, sugto na ko ni mo, no? Mangita na kong lindot ka trabaho. Daoy, kalain sa uy. Pero, gusto mo kong tilaw sa wa ni Ruel. Mas bahala na ni. Sige, gigutan na ka, Greg. Salamat ay. Tagang salamat, Joan. Sige lang. Muadto kong syudad, ha? Mangita og trabaho. Dili na ako muadto sa sugalan. Ako'y gilainan ining gibuhat ni mo, Joanda. Nagbudhi kasi imong uyab. Buotan si Greg, nay. Kaya gisugot ako siya. Nang-apply dayon siya og trabaho. O karon may trabaho na siya. Ay, pero nak, nganong imo man ning gibuhat ni Ruel? Gamay kay kang Ruel na uy. Ha? Ay, ayaw. Uy, mura kong nagkaugwa. Kamay di kang Ruel. Gamay mo lang. Uy, Ruel! O sige, buwagin na lang tos Ruel. Uy, kaluoy pa dito ang Ruel. Uy, gamay dahil taon. Buwag ito, oy! Buwagi yung taon. Oo, nay. Buwagan ako siya. Nay, manglakaw meron si Greg. Mag-date me. Ug masuta gidron ako kung tinuod ba ang gisulti sa bayot nga dako ug taas kang Greg, nay. Uy! Mauni dili na rin, ha? Hala, imo ni tanan. Tinuod ang gisulti ni ano at bayot. Ako, ani. Nipila na ako, nagpaapoy ko. Mo nagipangita. Uy! Grabe ka sakit na kuha ko ni Greg. Pero nalipay ko kay mo magipangita nga sakitan ko. Nalipay ko. Uy! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Femi. Ginaingon, kung gidisregard ka sa lalaki, ayaw pamugos, pagkukot. Kaya kung madagma ka, nakitan ra ka, huwata nga mo abot ka niya ang karma. Mo kininay tabos kung kinabuhi nga tinako mahimo. Mahikalimtan. What? Mao ka na, sir. Ipahawa na, sir. Nga naman. Gigamyan siyang sweldo, Martin? Adi na mo inungdan, sir, oy. Kuan ka nang yanagunan mga ganisteriya taon kay dako kayo ang iyang sweldo din, he. Kuan lang yun, sir, ka nang... Lausa, Martin. Unsa mag... Sir, nahiubos o gisakitan siya sa taon kay... Lausa na ganin na imong sulti, eh? Ay, sir, naluoy siya si anak. Ang daga ba nga gilabtang Sir Darius. Oh. Nakuha ni Sir Darius ang pagkababae ini, sir. Unsa? Uy! Igutan na ko, unsa ba? Ayaw ba mga maid in baya? Wala na imid! Ipahawa, tungunin mo. Nako! Ilan na kami din taong na mahawa din, Darius. God! Mayo kini mong gibuhat, ha? Wala na ganahan mo serbisyo na to din, eh. Bisag unsa pa kadagko silang sweldo. Pasa ba din ako, ha? Nga ang babae may muhatag butibo din ako, ha? Wala ka may ba unsa akong buhaton nimo, Darius. Wala na gyud. Paningkamot din imo nga makakaon ka. Sige, mula ka na ko. Bye! Hop. Busit ng kilibuya! Ah! Hala, doon na nakabutang sakit nga wanted maid. Ma-apply ko wealthy. Hilob da, Femi, uy. Nga nugod ka. Gusto ko makatigom ang kwarta. Aron makapadayon ko sa college. Girl, mas may pa siguro nga mo apply kapag ka model, dili kay pagka maid. Naunsa man ka, uy, ka-cheap sad nimo, uy. Ay, day. Ayaw lang galihit ako ng gate kaya ako ablihan o makasuod ang sakyanan. Ay, sorry, Noy, ha? Sige, salamat kay... mayo ng plane siya. Sakay ko balik, wait.
Sige. Ikaw na may bawa pagdas akong atas sa case. Martin. Yes, sir. Ang batan o babae, ang kong gikamay. Duolo na ko eh. Timing ang imong pag-apply. Kinsa ko imongan? Femi, sir. Willing ka man yun kang magpamid. Sige, gidawat ko ikaw. Makasugod ka og mga adlaw. Yes! Ug may trabaho na ko. May paabutan na ka sweldo. Femi, ni dayon kag-apply day pagka-maid yun. Oh, yes, Ralphie. Timing kaayo dahil nga akong pag-apply kay namahawa man ang tulo nila ka mates. Ha? Unya, wag ka mahipong ano na mahawa ang tulo. Ay, kibar nila. Basta happy ko kay may trabaho na kaugma. Unsa man babae nga nang hugas mga plato? Iya, puro mas lawas. Pakalit na nagpislit yung sampo. Mapriso ka. Ay, kabayang ba? Uy. Budlat. Pumuka! Kinsa lang ka? Kagwapo niya. Femi. Sultihan na ng tikangan nung namiya tong tulo kami daning baya ha. Nga naman. Natungod anang Darius. Oh, mabaday na Martin. Kung ikaw may nang maglikay taon kanya ha. Kaya tingalig na. Ikaw na siya biktimahon anak. Na, saon na lang. Oh, tanaw ko ni mo. Gwapa ra ba taon kay kaday? Pida kanugong taon mo. Madakag ilad anang Darius. Hindi ta. Kinsa ka? Napidhar ko. Sir, ayaw. Ayaw, sir. Mabtos ko. Ay, mamagtos ka. Mabana na ko ni mo. Labi mo. Birahe! Bombahe! Sir! Lagi! Amitay ko nasay. Ano suot kung di makakita? Ha? Karong gabi, ato ako sa taas. Sa akong kwarto, ha? Femi? Darius, ayaw na paglakaw. Nagdali ko, Femi, ha? Mabdos ko. Yeah. Imo na responsibilidad. No way! Bye! Mapriso ka. Uy. Girl, gusto na uy. Kadaan daw naman kang maghilak. Hala? Girl! Dugo! Nagasin ka sa imong paa, girl! Sir, kitsa ba ganyan na to din ha? Saan ba Sir? yan? May mo na mo mamalin og bahay ni Wilfie. Anhilang mi din, sir. No, dili ka na mahimo. Gusto na akong mamonitor ang imong kahimtang, Femi. Siya, sir. Siya na, Martin. Sir. Salamat, sir. Makasalig ba ko ni mo, Martin? Pahin sa among relasyon ni Femi? Sir. Dugay ang kong servisyo niyo, sir. Makasali ka na ko, Abi ni mo, Martin. Naluoy ko ni Femi. Nagpinuangan lang ni Darius. Pero ang kaluoy nga ni Bati, may resulta sa kong pagkikugma kang Femi. Inutok ko na, sir. Siya, sir. Mabdos si Femi o ako ang amahan. Cute siya akong anak, Femi. Kanayang naw mo. Mao ka na naw ni Darius. Diyang gianak siya sa akong namatay ng asawa.
Well, mga on sa tabi. Gigit agad akong tiyan sa akong mga binuhi ay. Sige, Wilfie. Ambis baby, ako'y kukos niya. Dara, Oh, Femi? Darius? Siya? Siya ba nga itong anak, ha? Dili. Nagol ko mayo sa imong gibuhat nako. O nakuhaan ko. Ay, pamaka ka. Tanaw, liwat kay nako ang bata, oh. Oh, papa? Niya ka? Oh, Darius, imong step baby brother. Among anak ni Femi. usa? No! No! Dugay na day ko ninyong gilimdan sa inyong relasyon ni Femi. Calm down, Darius. Wa ko'y ang i-explain ni mo na mabdus ka na ito sa Femi. O ikaw ang amahan. Apan wa ni mo ang kuna. Anak, walang dama ang akong pagbati nga to niya. Naluoy ko. Apan gugma na di ay ang akong ipati kang Femi. Mao ka na, Darius. Hantukira ka! Dili ko ingon ni anak. Love na ko tinuray ng imo amahan. Diha na ko na feel ni ang tinuod nga gugma. Mao kini giingon nga miabot na kanimo ang karma, Darius. Titiis lihim ang ibig mo. Wa kadawat si Darius, nagpalayo siya. Mitilaw sa karma. Dadami. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Yonin. Ingon, kung nahigugma kang tinuray sa babae, dili ka na magtanaw sa dagway. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga, dili na ko mahimo may kalimtan. Ano ibatawag man ko ninyong duha? Kita niyo ba, eh? Sige lang kakahubog, eh. Wala mabuot nga ako kay wa ko nangayo ninyo. Mao na diya. Yung ko nagtarong, oy, kay may isulting atong anak. Okay. Saman? Huwag ka, oy! Ay, hapit ka. Tarong pa, tarong. Masultin ako. Okay. Saman? Nakapamabdos ko. Hindi ka baugdog. Ha? O, ya, dong unin, unsa may imong desisyon, dong. Yeah. Kuan ma. Tubago na ako akong responsibilidad, ma. O, sige. Mayo kay nakabuga di ka unay. Hilob diya, oy! Hinubog ng imo da. Laki na Kasi pagtuni mo sa babae nga napamabdusang unin, kahoy kay bugha. Oops! Ihas, yun kay kang tikuang nga ka. Bugha, meaning naturjakan. Ay, Turjakan niya, ay. Ano ma? Nakuyapan si Papa sa imong pagtampalong niya. May noon! Aron din na mo gawas, aron mo inom. May kikisultihan na ni mo imong mama o papa nga nakapamabdos ka. Pero ako, wapagit ko makasulti sa kong parents nga namabdos ko. Kahadlok, Vicky. Muadto ko sa inyo karong gabi, eh. Aron ako'y musulti sa imong mama ug papa nga namabdosan ti ka. Og pakaslan ti gyud ka. Salamat, Onin. Butan yun ka ikaw. Ha? Dawatan niyo. Uy. Ikaw sa kuputi ni ha. Uy, kwarta, kadaghan ko ininak. Ako nang gi-withdraw ma ang akong tinigom sa bangko, ma. Mao ba? Uy, saon man inako? Alang na po sa mong kasal ni Vicky, ma. Ay, pero, dong, wa man lagi na ni mo ipaila-ila na mong imong pangasawon nun. Tadaw niya na din his ato, oy. Onin, gikulbaan man ko. Nga naman ha, Vicky? May dawat ka ko si mong mama at papa. Oh, ganun di man. Ako may mapakasalin mo. So, di may tabo nga, di sila makadawat ni mo. Kung kinsang babae nga akong pakaslan, huwag makabuot na ako. Onin. Sige na, pag-ilis na. Nagpaabot na nato sila si mama o papa. tugaya ba nilang online, oy? Ikaw ba? Gipasidanan biya ta kang daan ha nga dili ka mo inom kay may bisita ta.
Nagdali-dali gid kag palit og binos ilang masing. Ay, sus! Anong mo ko di? Bada, okay ra kang matubang sa pangasaunon sa atong anak nga nanimaho ng baba mo? Lakaw ko eh. Kabay ba ni? Ala, sige lakaw! Aron masuko ni Musonin. Anong dugay man sila lagi? Ha? Dugay man? Nag-make up ang babae? Oy, naglisod og sulab sa iyang gown? Hilom na, oy! Puyo diha! Bebe, ambi ng botilyas bino, be, ambi na. Ambe! Gamay na itong kalipungan pag yun mo. Sa baka... Oh. Ambot na lang yun ni mo. Badlungon yun kay ka. Kano sa man intaon ka mo undangan ni mo pagkapalahubog intaon. Undang? Ay, wag yun. Di ta mo na. Matay ko undang ko. Mamatay ko. Ay, punan pa. Matay na. Layo pa? Dol na lang. Musod na ta ng iskinahaw. Bay, palayo og soda ng iskina dapit sa wa. Ayaw na. Namugnaw na puwet ko. Ano ka? Simple ka kayo na. Dali, bay. Gakson ti kami. Ay, Sunda, Jin. kani. Na tumuan eh, bisita. Muadhi, oy. Nag-text nas unin, paingon na sa Lardinis ato. May noon. Nada sila. Puyo, ha? Nahubog ka ra ba? Puyo. Si Puyo, lingkod. Recorder pa. Ay, kupadyod sa akong asawa. Hilam da, oy. Dugay na kong naibaw nga gigwapahan ka nako. Kigipakas lang yun ko ni mo, God. Kung wa pa ko mo mabdos, sa kong pakasal ni mo nga perte ni mong kabadongon. Ay, sagdi lang. Gwapo mong bul ko. Day. Uy. Oo. Nanas unin. Pagtarong daglingkod, God. Ayog pa ilang nga hubog ka. Dong, kadiyot lang, nana! Tama? Dayon mo, unin. Dali, Vicky. Vicky, si Mama o kining naglingkod si Papa. Hoy pa, ay gubog-gubog ya. Vicky, ang akong pangasunon. Diyan na. Siya? Oo, kana. Okay ni, diyan. Ay! Sir! Pa? Ay, sorry. Ay, nakainom na sa papalaki ni mo. Hubog yun, tinood. Dali na mo sa kusina, nak. Inday, Vicky, may giandam kong pagkaon. Magdungan tangtanan sa pagpanihapon. Dali na, Vicky. Feel atom lang, ha? Nabusog ka ba, Vicky? Salamat. Huway sa payan, Inday. Tuod, pila man mo katuig nga uyab ni Odin. 10 years na kapin. Ay, mao ba? Kadugay na gudi ay nga sa ato pa. Wa gudi sa payan ni Odin nang yan dakway. Kay iya mang napamabdusan o pakaslan. Pidat ka sana, ganin mo eh. Oo nga, bitar nga gidada ni Mus Vicky sa inyo, ha? Kinang lang pang mangimbitar nga. Igor man akong ipilailas, Vicky lang Mama o Papa. Oh, di ba? Mm-hmm. Kung yung sa reaksyon nila nga nakailalas Vicky ba, ha? Okay naman si Mama, pero si Papa, murag nakalitan pagkakita ang Vicky. Natagak ko sa lingkuranan. Hagas! Pita, no? Purbida. Joker yung kinang mahan mo, eh. Ambot, kung joke rato iya. Bay Pipito, kuyog ta karong Domingo, ha? Pamayaan na mo si Vicky. Vicky. Lamiag din mo, Vicky. Sa iyo, lamas na inuon ka, niya karoon ko na noon. Naman ko tas inyo na ikaw. Hindi na sa amo, kabilakan. Buto na sila sa Mama, eh. Dali, Vicky. Maganahan ni mo. Gusto kong mahalsa. Unin, nak. Adto na ta. Oh, nag-ilis mo lagi ka, Ma. May ning andam na ko, ka-excited na ko sa atong pagpamay kang Vicky. Ma, tinood ba nga nakauyon kang Vicky? Nak, di na kaangayan pang mangutanan ako, ana, uy. Kuan mo, good, Ma. Kini bang Nak, kuan ba?
Sa una na kong pagkakita kang Becky, nakasulti ko sa kong kagalingon nga ngano siya may imong nauyunan. Uy, pero dihang nagkasulti ming duha ug misulti siya nako nga 10 years ka pinamong uyab, awa na ko magduha-duha. Gigugma gyud ay nimo siya. Ug nganong magbuot man ko nimo nga imo man ang kalipay. Salamat kay ma, ha? Si Papa, unsa man to? Naligo na to? Ay, naligo og sayo. Pero pagka humagkaligo, may diretso postindahan ni Masing, nagpalit og kabayong pula. Milagro gyud ka ng amahan nimo kundi na mo inom. Maghilak ang adlaw ana nga dili kaladok og ilimnong makahubog. Bida, action man tagka-black. Anang iyong papa, porbida. Ay, lagkabala ka di. Ako na itong gisultihan sa Papa, nga di mo tingog. Ano niya? Kainom na. Nabi to sa Mama. Maigo ginasungag ni Mama ba? Ali na mo ay saka na mas taas. Dali na mo ani. Nala, sige pre, mare. Mauna to'y atong ikasabutan ha. Nga Sabado ang kasal nilang Unin og Becky. Sige, Mari. Og salamat sa inyong pag-anhi, ha? Yasa, tayong basa. Pre. Kaya dili ba may mamauli, may sulti ko ninyong tanan, ha? Patay ba? Pre. Anak, sulti. Pa. Patay tani. Abdi ninyo, Gini. kanang gwapa nga babae inig masawa na nimo. Hagkan ang naong, unya kumuton ang tutoy. Pero kung bati galing naong imong masawa, hagkan ang tutoy, unya kumuton ang naong. Kapag yun diha, oy! Lagi! Buwa, bitaw. Lagi na ako. Kumutan lang nga na. Kumuton pa yun. Saking bato. Dogi ko akong batis gawas! Sa inyo tanalawaw lang yung Pamilya Becky! Naiko kog nauwaw gimingtan sa gibuhat ni Papa. Pwerte na mong pangay pasaylos pamilya nila ni Vicky, oy. Paitang Papa makainom. Di makapugong sa baba. Ni ti pag siya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako siya, ginaingon, mahal ko ikaw, apan mipiyak ka. Mao nga wa na gid ko mahigog mapa. Apan buutan kayo ang Ginoo, kay mibalik ang tao nga akong gikamingawan. Kami gyud ang gitagana sa kahitasan nga mag-uban ning ibabaw sa kalibutan. Mo kini nahitabo sa akong kinabuhi nga di ko mahimong mahikalimtan. Sige na taon. Di sugta na taon. Di paita sa di. May sugta rin. Kasla di ka. Sa ka 20 balik sa bahan. Kapoy raa. Oh, kasla di ka. Labi mo dili pa na ako. Gusto man. Di ko uy, pasalo ako tasyo. Nasahit ko nga tinud-anay ka nga nahigog man ako, pero wa mong gud ko'y gusto nimo. Okay, siya rin gusto ni mo. Ha? Katong akong amigo nga, Minyo, nga sila ro. Ano tao pa na to? Nganong nasahid man kang nakagusto ko, Ay, Lauro? sa imo nang isulti na ko. Gusto ko, Lauro. Pas bay Lauro ay gusto ni mo, imo ni no naa. Osyo. Osyo. Si Lauro lagi akong nagustuhan. O kung tinuod ka man nga nahigog man ako siyo. O saan? Ang nas Lauro, be. Nga iya kong panguyapan. Asyo, Huwag kang yapan! Oy, ako siya giingnan nga si Lauro ang imong nagustuhan. Pero kursunada bagin siyang mupadayog panguyab nimo bisag kadaghanan nimo balibari. So nagpasabot lang na Helen nga matuod gyud nga nahigugma ni Mustasyo. Butan ba Anastasio, ma? Apan, wa na ko sugta, uy, kay saan man ako? Wa manggit kay gusto niya, bisag kamay. Nahibong sad bitaw ko nimo nak. Anong wa ka manggibisan gamay nga pagtan-aw anang Tasyo? Nga gawas ka buutan, di man sada batig naong. Kung ako pa'y nahimutang nimo no, sugton ko na Tasyo niya akong minyuan. Ma? Abi ko bakin sa akong bisita na. Ikaw magiging ni, Baytasyo. Anero ko sa inyo, ba? Importante kung pisultihan mo.
Mo ba? O bay? Oh, bueno. Ni aram ta sa tunggos portahan nagsulti. Dali bay. Dayon diri sa sud. Dali bay tasyo. O bay? Unsa? Mo na gusto mo nga buhaton ko? O bay? Bida. Ako kay gusto mo sila. Hilak ko. Limang ka. In love kay ko niya. Ikaw mo gustuhan. Okay. Ikaw kuno yung kalipay mo sa... Kalipay ko sa... Magtanaw niyang magbalipayon. Bulak nun sa nimo. Drama mo niya. Ang tinuod bay tasyo. Tugay na ko nga nakantay nga nakagusto na ko si Helen. Ug swerte siya nga dili ko mapaymuslanon nga lalaki. Kay kun barako pa kung pagkalalaki, sakyan ko nagdako eh. Ang gusto niya, bughan unta na ko siya. Uy, pandili ko bay ko. Kay wa sa akong bokabularyo nga mapahimos o babae nga wa ko'y gusto. Higla ka sad. Sumko, ano may ginulayo? Anong ikaw pa may iyang igugma, bay? Niingon siya na ko, nga kung gusto kag Diyos, sasakyan ka niya. Nya. Sana, Lalo di ba na ko, may laro? Di ba nga ako'y sakyan niya? Sagli lang. Nasunod si Manang, mularga naman ko sa Manila. Apan sa di pa kong mularga ha, magkita ko ni Helen. O gangyoon ko siya, nga sugton ka. Kay ikaw ang tinuod nga higugma niya. Kana bay? Kana. Sige bay. Badang buhaton. Ay, kumangi taon ko, may namangi. Uyang taon bay. Pasalamat ni po nanay. Kung ikaw ang hipong tiktayan nga, pagkay kugmaayon ni Silin, salamat ka ni. Dako kay ko pa salamat ni Bay Lauro. Ayaw, ipamugos ang imong gugmas babae nga way gusto ni mo. Ay, noon siya man ka. Ay, samtang daga pa na siya tayo, di kumunong tao panguyab na taon. Si Bay Lauro tayo, misaan siya na ko, nga di pa siya malarga ka nung Manila ko no. Tabangan ko niya magkauyab si Silin. Ay, ikaw. Ako may naluoy ni mong anak ka oy. Hindi mo tayo, buong ko. Ano na siya? Kung siya gusto na ko, doon na inindot kong trabaho, daghan kong kwartang tinigom, unya, di yun ko matignaong, di ba tayo? Okay. Liwat mo ko mo, di ba? Oo, uy. Hindi ka batik niya, unya, di siya ka batik og trabaho. Pero, tunay batik ni mo. Oo, saan tayo? Kanang imong ngan. Batik ay ngan. Ngan, uy. Tisyo. Hindi ka pa yan ako ngan ako nindot kayo. Kwan, Raymart. Saan niyo tayo, Raymart? Pero kasyo may inyong giganan ko niya kamo, Raymart. Sa danis nanay taon na ni. Kamus nanay Angel. Kasi nanay ni mo Angel. Mo ay nagnani mo og Tasyo. Kabati agad. Ambot nga nung mo nagipangandaw ni mo dong, ay, basta, usa nga sa nagdaog di malas sa imong kinabuhi ko. Sa imong ngantasyo. Bati kayo, bati agad. Ako pa ikaw, no? Kanyang bati sa og ngan. Ang panguyabi. Kanya skikay ay, bati sa niya, siya ang panguyabi. Panguyabi na skikay. Kikay tasyo na pares kay ba? Ang siya naman, ha? Nanguyab ka niya ni Kikay? Kaya ako English Kikay. Sari ko anong Gusto Kikay. ka manguyab, ha? Di ko anong Misita Kikay. ko niya, be. Ako mamuyab, eh. Ayaw tayo. Oo, sige. Ito, Nawa sabi ng ka. kikay, bro, yukay. Ruida. Sige. Ikaw lang pag-uyab ni kikay tayo, Raymart. Ay, sige. Nagkaadi ka kwarta. Pag-uyabis kikay. Uy, Tasyo! Oy, kuyawan man lang tani mo ikaw manggod ning nanuktok. O sabay ato nimo, Dong Lauro. Ning. Ni ako nang kay gusto kong magigsulti ni Helen. Sa di ba ko mulargas Manila ugma? Hala, pagkawak ko magdahom nga mamisita ka karong gabi unas akong anak. Malipay kito siya dong. Dali, dayon diri sa sud. Tuwa si Helen sa iyang kwarto. Sayo tong ni sud sa iyang kwarto kay gikapoy tog panglabag panglimpyo sa bahay. Dali uy, dayon diri Dong Lauro. Unsa? Na si Lauro sa terrace nagpaabot na ako, ma. Namisita siya na ako. Pagtarang ma ba? Ayaw ko kumidya dihag sa ama anak, ma. Ay tinuod lagi. Araw ka mo to o hala sige gawas diha. Adtoan siya sa terrace kay nagpaabot nimo. Mulargad ako no siya og mas Manila. Makigsulti siya nimo. Basik iya kang panguyaban ha. Sige, magawas na ko, ma. Ato na ko sa Lauro. Lauro? Mao ka na, day Helen. Wako mo aniha nga aron manguyab nimo. Kung dili ni ako, aron hangyoon ka. Nga,
sugta na yung taon si Tasyo. Kay siya ang tinuod nga nahigugman nimo. Maluoy ka niya dahilin. Pabi ko bang manguyab ka na ako, maong may anhi ka. Pero dili di ay, og kay mo larga ka naman ka. Kinila ikasulti ko nimo. Magpilin kong daga hangtod ng tiguang ko. Tungod kay wa ko maangon ang gugmas lalaki nga ang kimahal. Nga mao ikaw, Loro. Ganikuran mo ako, papalayo, sumisigaw. Mao ba, ma? Unak, minyo og laing babay Tasyo hum siya misurrender sa iyang gugma diha nimo. Nanguyab na lang siya lain aron maminyo na siya. Og sa akog nasayran, mabdos na ang babae nga iyang gipakaslan. Oh, kun mao na, ma. Nalipay na lang sa kuoy nga naminyo na gid siya. Ikaw, daghan mang lalaki ron nga nanguyab nimo. Wa ka usa nila nga napilian, ha? Wa yun, ma. Unya, matiguang na lang ka ani suok. Kinsa naman lang unya ang muguroy nimo kung matiguang ka na kung wa kay anak. Mayo. Oh. May gabi. Na, doon na lang sa ilaing lalaki nga nangatahuran ay mamisita na sa tingali na nimo. Ma, di na ko mo dawat og bisita. Uy, gikapoy na ko anak nila, uy. Napalitay si Lauro. Uy, ala ka! Siya tuod, ma. Iyarong tingog niya si Lauro. Salamat kami balik ka og nanguyab na ako, Lauro. Kana tungod kay sa dihang dito ko sa Manila. Ikaw ang naakanunay sa kong nauna. Diha pa na ako babantay nga may luna ka di ay sa akong kasing-kasing. Magpakasal ta. Ginalaw raw magkasal ta. Magminyo na ta. Update ko mo. Sige ko ganaw na anin dito Manila. Sana all. Yung magyakan upos. Kumot-kumot sa Lauro. Hinaya lang ha. Sakit ko niya. Sana all. Manitas ko anak. O katampo. Ay kapula ka. Ako ninayon. Agay. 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 Inay maputa ko. Agay. Agay. Adi na daoy sa agay. Nagising ako. Agay. Agay. Tayo ba? Sakit ko na. Lagi! Happy cute kay kusa ng gabi sa masal ni Lauro. Naguol ko dihang mipiya siya. Apan, may gyud ang gitagana sa usag-usa. Kahit tasan nga magkadayon. Kay may balik man siyang nanguyab na ako. Mga kami gyud ang nagkadayon. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Charina, ginaingon, bahala og pobre ang lalaki nga gipuli ko nimo kay utan siya og matuod nga nagmahal nako. Sa nimo kay imong giusika ng akong gugma nga ako na untang gipahinungod nimo. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong malimtan. Ay, muduhan naman ko ka oras nga nagpaabot dinhi sa gikasabutan namong mag-abot pero o pa magin si Larry. Tawagan ang iyang cellphone, di sad makontak. Offline siya. Ay, di nagitingal ito siya mo abot. Mubalik na lang ko sa parkingan sa kong auto Muulit na lang ko. Miss! Miss! Ako yung magitawag, mister? Yes, imong pitaka na hog. Ay, hala, ako to na pitaka. Ay, hala, nasiyang kamot. Niya na ta sa giparkingan sa kong auto. Ayaw na ko gihatod sa mo mo. Mauwak sa taan ng lalaki. Ay, ikaw, Gyud. Ako pa manggani angay nga mauwaw ni mo. Kaya mo yung kipalik na ako nga akong pitaka nga natagak. Kuning. Jismail ba yung suwid, ani? O niya, wa pag yun mo dawatang o sa kalibo nga ako untang ihatag ni mo. Isip pa salamat. Ay sus, lain kayong sumuhol ta ng igor matagapunit sa pitakang naog. Maupitaw nga ihatod ta ka sa inyo. Sige na. No. Sige na. Basta ihatod ka ha. Ako. Sige na. Sakay na. Kaya ihatod ka sa inyo. Sige na, Jason.
Oh, mao din ni ang inyo? Oo, ma'am. Payag na taon. Ay, buong gitaon ko giyato din sa akong payag, ma'am, oy. Okay ra oy. Ni sige na dawatan ning 2,000 oh. Di ni suhol ha, hatag ko ni isip pasalamat. Sige na, Jason. Dawata ang kwarta. Sige, mama. Ako lang dawaton kay ang tinuod, ma'am. Kinahanglan pagkukwarta ron para tambal sa kong tatay. Unsa? Sige, okay ko. Dawatan ni. O tanas sa inyong taas. Gusto kong matanaw sa imong tatay. Salamat sa kwarta nga gihatag mo sa akong anak, Ma'am Charina. Makapalit na gyud ko og tambal ugma. Nganong ugma pa man noy? Nganong ugma pa man mo palit noy, Pablo? Di ba Pablo mo yung ngani mo noy, no? Oo, Pablo nga sa kong tatay, ma'am. Ay, ugma na lang ko palit, ma'am. Doon na pa man ko itiwasunon diha para karon. Kalain sa kong pananaw eh. Kabagal kit sa tubangan ni Jason ay klaro kay kadako kayo nga taas. Ma'am. Aha? Sorry, mo kung gitutukan ug mayot tutukan ko nimo. Kung gitutukan ang akong sige ato na lang ko ha. Dako nga akong kalipay nga nakaila ta ka karong adlaw, Jason. Nalipay kit kaayo ko. Papak doon! Son! Papak doon! Birahe! Mao pa? Wa ni mo atupang ang imong uyab gamian sabay kaganina? Naglagot ko niya, ma'am. Wa ko niya tungaha sa mong sabot atong usang adlaw. Unya karon, mupakita siya nako aron makig-date nako. Makalagot. Unya kay dahigog makamangkaha niya. Yes, me. Pero makalagot siya. Sige lang ko niyang insyanon sa mong date. Basta kung masuta ko gani nga may lain siyang uyab, buwagan gid ako siya sa hingpit. Og mangita ko og paagi nga mauyab na ko ang lalaki nga ako nakaila bag-uhay lang. Nga kanunay nga niya sa kong una-una, mami. Si Jason. Oh, Charina. Unsa, iha? Mao na, ma'am. Pobre siya. Apan kibati ko nga, nakagusto ko niya. Ay, klaro haon nag-relasyon ni Larry kung okay pa ba mo. O nakabusod o ain nga relasyon. Abi ko ba, di ka nalagid mo gukod na ako paglikay konta ni mo. Ako nagduda ba yakit ko nga may lain kang uyap? O taong dayo, Charina. Ikaw rin akong love, day. Ug di na ta mag-iskot pa ni anak batik. Okay. Yan na ta sa sukit ng motel, day. Kahian na rin nga ako, day. Ay, kadugkalon naman eh. Kadugkalon? Kadugkalon kasi imo. Kadugkalon ang imo nga gamay, nga way lami. Sige pa, Larry. Muta gini imo. Larry. Dili ko. Ba't nang imo? Di ko malipay, ana. Lapi na lang ako. Ako na ikuan imo, babe. Labi na kayo ikuan. Hoy, amigo, lang. Batik. Unsa? Muna day, Charina. Giuyab day Larry ang akong uyab. Dugay na sila nga uyab. Kung nga ni ako karon, pultihan ka. Kung kang yun ka. Inang imong uyab nga buwagan niya si Janet. Ang dili ko siya mapatay. Di ay ha. Daan pagkit ko nga may uyab gid siyang lain. O gina ko manghilabot niya. Kung kay gikan karon, giputol ko ng among relasyon. Tabangin lang taong ko nga iya buwagan ang akong uyab. Natanimang niya si Janet kay siya miyaghatag og kwarta. Ang inyo siya nga buwagan niya si Janet. Ang dili kong mahimong kriminal. Wala ko'y labot kung sa'y buhaton mo niya. Tungod kay di na ko niya. Ma'am Charina. Bahala og babae ko, Jason. Apan ingnon ta ka gusto ko nimo. Ug ikaw ang ipulik ko sa maghion kong uyab. Noon sa do. Mahal mo sa tika. Pero mauwaw lang ko kay lain ka mong uyab ko nimo, dato mo ka. Samtang ako pobre. Pero gibati. Naikugma ko nimo. Salamat, Jason. Mahal sa taka. Sukat na nagkaila. Ikaw lang ang niapirmi sa kumuna-una. Jason. Karo ko bakat babae, ma'am. Miyaw na. Miyaw eh.
Sana all. Wow, kakilak si mong bungot. Ako ang imo niya taas. Muna yung gipangita. Jason. Jason. Titiis lihim ang ibig ko. Ang gagawin sa utak ng dadami. Dito ko mibati og kasakit nga hilabihan si Jason ang akong gikas. Ut pagkigbalik na ko akong uyab pero wa siya ko makigbalik niya. Wa na siya lamit pa nako. Automac Sinners atong Palamay Drama Compilation Part 104 o ginaot ng mga listeners nga nalingaw mo sa atong drama no unya maginahinay na po edit o namo detay gi-upload mga listeners no handumanan sa usa ka awit hinaot nga paminaw po ni mga listeners no lingaway lang po ni mga listeners o paminaw ang handumanan nitras gahulat po ta sa mga drama sa DYHP no i-upload para ma-edit na po nato sa atong part 105 o gusto na ko mga listeners hinaot nga masuportaan ninyo o mapaminaw ninyo atong i-upload nga drama nga handumanan sa usa ka awit kalingaway lang po niya mga listeners no nindot mo sa siya no handumanan sa usa ka awit gusto na ko mga listeners kini atong drama sa Palamay Drama lingaw-lingaw ng jud ni siya no pang good vibes lang o ako tamuhan yun pag-usab mga listeners no katong mga mugbo nga ads mga listeners ginaot nga dili lang po ninyo ma-skip ads dako na tayo tabang sa ako mga listeners may na lang makatigom tag mga sintabo na mga listeners katigom tag sintabos no makabawi atong hinaguan sa pag-edit o katong wala pa nag-comment no kung gusto mo nga ma-appeal sa atong pag intro vlog, pag-comment lang po mo mga listeners. Ayaw lang mo kaulang mga listeners, comment lang mo. Kaya kini atong drama, lingaw-lingaw lang, pang good vibes lang. Nga, para rin sa atong tanan. O pasalamat ko sa tanan ga comment sa ako ano. Nga naadyo tayo ma-intro vlog. Kaya maudo na ako ang basihan sa pagbasa no. Kaya lisod mo po o magsigir tag hisgot-hisgot din no. Boring sad kayo. Na ako nagpasalamat jud ko nga nag-comment jud mo sa salamat jud ko nga nag-comment jud mo mga listeners no nga mao jud na ato ang basahon sa ato ang pag-vlog no ako na kanang kalipay nako mabasa na ko ang inyong mga mensahe no yung mga comments malingaw sad ko ba nga gabasa sa inyong mga comment may tungod sa mga drama ug labi na sa ato mga OFW no akong mga OFW kusukay na sila mo comment no dako kay nang kalipay sa kuha yung nadyo tayo mabasa o pusbo na ko mag-listeners pasalamatan dyan ako pag-usap labi na sa akong mga solid na ko nga supporters no o sa akong mga listeners na naadjud pirmi kanunay nga gapaminaw sa atong mga drama o kini lingaw-lingaw lang jud ni ato mga listeners no o maghinahinay na po tag-edit mga listeners para sa atong sunod nga drama no sa atong part 105 ginaot nga nalingaw jud mo sa atong mga drama o kusbo na ko listeners daghang kay salamat